Mga kabombo, kamusta ka mo maayong adlaw? Kini ang Bombo Showbiz Balita para sa Good Morning Philippines. May padayag ang aktresa nga si Ellen Adarna sa iyang kabalaka o kasuko sa nagakatag nga fake news nga naglakip sa ilang relasyon sa bana nga si Derek Ramsey. Matod sa aktresa, dili kini ang unang higayon nga gibiktima sila sa maling impormasyon apan mas grabe na karon ang epekto niini sa ilang pamilya o personal nga kinabuhi. Gipasabot ni Ellen nga walay kamatuoran ang mga isyong gipanghimo o gipang-post sa social media nga naglikod kanila. Nangaya siya og tabang sa publiko nga undago na ang pagtuo o pagpakataga sa mga bakat na balita aron dili na kini mo kataga og mahimo makadaot pa sa ubam na. Dugang pa niini, makapaluya o makasamo ka ang padayon nga pagpahimakak sa mga butanga nga wala magyud mahitabo. Ang iyang hangyo mao ang respeto sa ilang pribadong kinabuhi ug ang paghatag og importansya sa tinuod kaysa hinuhimo lamang. Sa laing bahin nagpabilin nga ligon ang relasyon nilang magtiayon ug walay kalabutan ang mga gipanghimo nga fake news sa tinuod nilang kahimtang karon. Sa pikas bahin gipaambit ni Ann Cortez ang mga litrato sa iyang Instagram gikan sa usa ka event alang sa usa ka luxury armor brand sa South Korea kung asa iyang nahimamata ang British actress nga si Tilda Swinton o karina sa K-pop girl group nga aespa. Ang photo dump ni Anna naglakip sa usa ka litrato sa iyang kaugalingon sa Swinton kinsa naila sa iyang mga papel sa mga pelikula The Chronicles of Narnia o Doctor Strange. Gipost sab ni Karina ang iyang kaugalingon nga pag-update sa Instagram gikan sa eventa nga adunay litrato nila ni Anna. Dili kini ang unang higayon nga nakaengkwentro ni Anna ang mga Korean stars. Baguhan lamang siya nakita kauban si Park Bo-gum sa world premiere sa Good Boy sa Bangkok, Thailand. Si Karina, usa ka miyembro sa aespa nga naila sa mga kanta nga Black Mamba ug Next Level paghumana sa ilang debut kaniadtong 2020. Samtang gidepensahan sa aktresa nga si Maine Mendoza ang iyang bana nga si Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde human kini manambigit sa igingong anomaloso nga flood control projects. Sa sakapost sa X o kaning Twitter, gitawag ni Maine nga mga aligasyon nga walay basihan o giawhag ang publiko nga maghulat sa kamatuoran sa wala pa ang paghukom. Matod ni Mayna, walay gibuhat nga daotan ng iyang bana o kasing-kasing nga nagserbisyo sa iyang distrito. Lugang pa niini nga naghinaot siya nga manubaga ang mga tinuod nga responsable o dili maapektuhan ang mga inosenteng tawo. Sa laing bahin hugota nga gipanghimakak ni Atayde ang akusasyon o niingon nga wala gid siya nakigtagbo sa mga kontraktor o nakadawat og bisan unsang benepisyo gikan sa mga proyekto. Misa sa siya nga muhimo og legal nga aksyon aron malimpyuhan ang iyang ngalan. Sa pikas bahin, gidawat sa aktres nga si Bea Alonzo ang imbitasyon ni John Lloyd Cruz nga mobisita sa ilang balay kauban sa iyang boyfriend nga si Vincent Co. Nagsugod kini sa komento sa aktor sa post sa social media sa aktres. Sumala pa niini nga ang iyang uyab nga si Isabel Santos mao'y magluto alang kanila. Kaya naman, nakaniadong Agosto, gikumpirma sa aktres ang relasyon nila ni Vincent kinsa maoy presidente karon sa usa ka grocery store. Daghan na mga pelikula nga nagkauban sila John Lloyd ug Bea, busa nagkasuod sila sa usag-usa. Sa
Naulaing bahin sa Bombo Showbiz balita. Gidepensahan na sa actress host nga si Mariel Padilla kon si Mariel Rodriguez ang iyang bana nga si Senadora Robin Padilla humana nga nag-viral sa internet ang video nga gingong nag-dirty finger samtang giamit ang national anthem sa Senado. Mado ni Mariela, ang tudlo sa senadora, ang index finger o dili ang middle finger. Sa kuhi sa mga pasangil, sa pipila ka netizens o kusal kapahayaan na. Iyang gipasabota nga kinikabahin na sa Islamic nga pagtuo ni Robin diin iyang gi-recite ang kalima. Ang deklarasyon sa pagtuo sa mga Muslima isip pagpakita sa debosyon kang Allah. Giklaro usab ni Mariela na walay nalapas sa balaod si Robin base sa Republic Act No. 8491 sa tukmang pagtawid sa nasudnong awit. Kayo naman nga dugay ng Muslim si Robin Padilla sukada kini na priso tungod sa illegal possession of firearms kaniadtong dekada 90. Mga kabombo, maukadto ang Bombo Showbiz balita para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo Audrey Balabis para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Good Morning Philippines!